Yati mo ugang tanin niya ba para na ako yung pansugnon niya ba. Paps! Saman? Kumi, biyaisan yung trabaho sabay. Tan mapuntanin mo eh. Sabay isa ko ba? Hindi ka kauna. Kaon, sige, yung kagunahon nagkaon. Ay, dili ni kaon. Hey, napod itong tirada ni Ron. Abi na kung kauna po. Unsa man na? Sabay ko, maatutag Davao. Syudad ba? Syudad? Wala pa biya ko kanto ana. Mo ganing, ubanon ti kano, may nalang makasuroy ka. Nya isa pa, kabalo na biya ka ni mama, di ko pala kunog mga ngun anak no, kay layo kaayo. Nya, musugot naman to kauban ka. Tibali chapiron ti ka ba? Kalas gawa gini mo eh. Karon dayon. Karon ganina no. Nagtrabaho pa man ko. Biyahe sa ganina kay karon ra ni. Atay. Nya mag-ilis ako. Pag-ilis na. Di wala takot diya. Sige. Na! Sa may pambit-bit ng tawhana. Karon na kaw. Yati! Isa na yung mga ipandalagaw. Banig-banig niya. Manok. Kawan ni mo idili. Dala man pugag manok. So ano na to dito? Naunsa di ka? Ani ibilin na gaw, ibilin na. Buhangan ni mo eh. Na may mo libre sa tuwa. Kisam di ka uban na to. Ako wa ganing barkada no, librihan taniya. Ibilin na rin kay ayun ang kabalakan ng pagkaon, dadalam kag manok ko mari. Abi pa lang igno kita. Lamay unta ko na sa bawon. Ano po ng banig pod? Naunsa biya ka na di biya ko katulog wala niya akong banig no. Grabe ibilin na nagaw kay hotel man atong tulugan. Na, bahala ng mga hotel diya basta kini lagi mo ni pagitaon sa akong likod. Ah, sumukan ang tawanan ni. Ay, ibilin jud ba? Ibilin Ay, ba? tara na. Sagana ni mong storya. Tara na. Unsa man, di na lang kumuban. Kan tawanan ni. Ay, ibilin na lang tanah tara. Sige. Nawaram day na. Iti as dua eh. Purmado. Asan po ka ni mga to? Gaw, Oy, isa may ipaabot na ito dari gaw. kuan nga to ako ang libre sa tuwa ba? Barkada na ko. Paabot ang takadali sige. Nalangan to ba ragan busy mo gud to. Gaya to eh. Di lang kadali lang gud. Ay. Tara na naman dayo. Kana? Oh. Di dali. Dali. Hi! Hi. Saman! Ano pa nata mo gid? Isa man na siya. Agaw na ko nga silingan namo. Nya asam na siya madto. Sabayan ginatuno matugabaw. Uy, nagdala-dala kag igagaw. Uy, date na nato ni, di ba? Dili gani ko sugtan no, di na ko na siya ubanon. Chapiron ba kay Uy. kang mama stricto kayo. Yawa, ninila eh. Close siguro kayo ni sila ba? Lain na po pormahan na. Uy, nagdala kay bayong panig. Mo mo na yang gusto akong to na ipabilin pero mo na yang tulgan gud. Kaya dili na ko na ubanon, dili ko sugtan ng mama. Sige lang, basta isa lang akong request sa imo ha. Oh, Ayaw yun taon na pakita sa ko nga mag-ignorante na syudad. dili lagi ako bahala na. Nawa lang naglingilingin tapos palibot oh. Sige na ni bus ba? Tara na. Ano ba? Sama ka. Ikaw ba kailan jud kay sa imo ha ba? Dara oh. Advance oh, basta magtarong ka ha. Tara na, let's go. Kaya ang bus ba? Tara na. Pero yan na. Ayos palata kayo ba? Sige tara. Tara. Nawa, uy. Tugnaw nga, dili mong good. Gaksa ko, bi. Gaksa ko. Ayo ba, kita ng tao ba? Dalang makita. Ay, ikaw lang ko din mo. Gaksa ko ba? Dili, wala ba? Gaksa ko, nakita mo ng bayan. Gaksa ko. Ano ba? Dali ram ko Ay. Dali ram ko kasabot good. Maluka na ba? Ulaga na, uy. Sagdir, na 5K. Gawas, di ko kuras bintana di ay. Sagdir lang yun, okay. First time, kung hindi yan. Maluka na. Go! Dad, sis, na naman tayo sa Davao. Malaga siguro sa mall. Ayun. Eh, grabe, tikit sa tuwa po. Ay, narap din kasad ka ay. Ay, doon ako. Okay. Down Pila man payment. Para, mayaran eh. Gamay. Pag magtarong kadungagan pa nato na. Lumatag lagi kwarta. Yati niya asa man ta. Ato tag mall, pabugnaw Mall? ka. Eh, gapong kabog na, inita diri ay. Mag-aga lang siguro sa overpass para safe tabo-tabo. Di ka bahala. Dili na na. Kagidaan na. Uy,
Uy, man, di lang naman mo ulbi. Ano naman po? Yan ay, magdadala tayo amigo ni mo, hilingi, des masakinan. Ulo kaya nadalaw na eh. Diyaw ka silang tulay, oy, walay tubig. Sa mo nga, pre, nagbaha na. Oo ka na, imbis ka magpabugno, tas sa mall. Nasa naman tara. Kumakas mo sa nahan, bi. Baktas pa tayo, bi. Tara. Tara na, Bi. Go. Tara, lakaw na sila. Kita po yung lugar. Ano, si Parang Bi, kaigan, di ba? Sige, Reklamo lagi, gibayaran biyate ka ha? init na kayo, ilo yung nakitag pinaktasan. Sabay mo kauban diya, uy. Tanawa na kung na, uy. Sa mukha na, uy. Yati. Dagko kasi ng balay, oy. Uy. Bad trip kayo ay. Ay, sa grabe, asa yun. Sunod sa amo ba? Ayaw, si Pangililingi na sa taas. Grabe, tawanan Dagko niya. ilang balay ba? Dagko ilang balay. Bad trip kayo, uy. Asam yun ay minimo dadun. Awas tayo, basta mabaktas ta, uy. Grabe, inita. Tara, let's go. Tara, ikaw ayaw po, si pabilin-bilin rin rin. Biasa man di minimo dadun. Kana dire karon sa Chongco Avenue, Arroyo Street. Grabe, ganina, tag binagtasay ba nga, init na kayo. Kapag maganing dabo, no, pagting inita, mangita, siguro to kapahuwayan, be. Dili gani tagagidala no kay para mangita tag hotel. Kapo, doy, nabaday hotel diri, asa man po dapita. I guess nga diri na ako ginadala ako mga boy-boylet sa una. Pinagkar, Tapos ikaw na pud karon. Wow. I guess kan remember na ako diri sa Chongco Avenue, Arroyo Street. Nga naay hotel diri nga lami kapahuwayan. Sa may pangalan sa hotel? Murag Jassy James Country Hotel. Kana tama na. Asa man nadapita diri po, dako kaya ganing kuan no, lugar diri ah. Kasi pakita mo to na diri ra to nga street, Jude. Diri ra to nga street. Basta something nga atbang sa City High sa Davao. Pero, time pa, be. Saan? Asa mo to, sige niya, nagagaw na ako. Igagaw nimo. Naku. Awal lagi. Na ni, uy. Guta, we. Diyaw mo, dali. Uy. Yung anig, dali. Abay, dagko yung mga balay. Grabe. Grabe, ay paginigno ba? Ulaw to diri sa mga tao diri syudad. Ang saan ka kung pabiyang patamakan sa sudad, no? Yati, suko na kayo na dira. O, ganing magkwanta, ganing mapahuway na tag-hotel daw. Saan na magtanaw-tanaw? Anawa ako dagko, kailang mga balay na sa balay na diri daw. Maom, dining kuan o, Jassy James Country Hotel. Tama, tara, sulot ta, kayong pahuway ta. Sa mukha gina magdadala gagaw nga na, uy. Dali, be. Ano naman tayo niyo? Ano rin mong giingon nga kuan Dara o gani, hotel? karon nakabantay kayo karon no. Gani, may naglilili ni siya dira. Ay, lubog si tanaw hangad-hangad dira. Sulod na ta. Let's go. Okay, tara kami diri. Hi sir, good morning. Ikot sa duwa ka bigay. Diri, lingkod ko. Okay. Ako sa iba din yung pag sa Okay, kanang biga, Likod sa gaw, likod sa gaw. Hindi naman po siya lingkod. Eh, Diyos ko. Uy. Check-in mo sir. Yes ma'am, ganyan siya available nyo na room. Ay, good luck. Ay, congrats sir. Meron po kami available ngayon. Naka 20% discount po kami ngayon. Unsa na nga mga pan ma'am? Meron po kaming single, matrimonial deluxe, standard double, triple, at saka quadruple sir. Kining murag nice kikag mata ma'am ba? Sige, easy ay murag something deep feelings na kinang diha ay gaigat na. Ako pili ba? Doon sa ganyan yung pan ma'am kanang pang family na ba? Excuse me, ako magstorya ba? Dito ka. Ako magstorya, ako magtrasta, ako magbayad. Awa. Ikaw miss ba, igat na imo pa mag-check-in ra ni dire. Ay, sorry sir. Meron na diha ba? Meron po kaming family room sir. Good for 4 person na po yan. So unsa to gipili? Good for 4 person po. Good per person. Feel nimo for me? Yes. Duha akong gusto kami, duha lang kana solo naman duha. Okay sir, meron po kaming good for standard lang po. Standard double. Good for couple lang. Yes sir. Okay ka na. Go, check-in ron. Okay, fill up na lang po diri sir. Mga po valid ID. Tagay sa ballpen daan. Nara sir. Okay, bago mga bayad ballpen daan, okay. Let's go na, let's go. Let's go, tara, let's go. Hindi na ba? Go! Ay, hindi ko dira. Buwang eh. Tara. Pag-camping dong, masala ka din eh. Dugin ko mag-frame sa iyo mo ba dad? Dami ikaw. At orong kay sa room 312. Grabe ang ulo eh. Tinawag ka. Salay ka. Uy, si palabing bulaan na. Sige, reklamo na, gibayaran na, ganihan ba? Ano sa
Sadik, kagay bahira na ka. Ay, nagreklamo ko, di balas mo ha. Kinawan ka. Ay, usa naman natong room? Real 312. Room 312? Ay, dara o, maram dahil eh. Kadali na bakit mo kauban, manahin mo kauban. Ay, asa na itong ka... Ate, muling tawanan ni ako sa nagtuon. Ato sa ito ka, ito si Kapuyan. Hindi na kauban ni Ana, we. Patilaw na bigay ko. Yak, diyan mo silang bulak, eh. Makapang na, eh. Bro, makatilaw di ko ito ka Mr. Jim karon. Namunas ko kay magpatilaw ko sa yang missile. Namunas ko, be. Alam sa kanya. Iwasan. Uy! Uy, awad na. Mukis naman ka makasala ka mahal kayo na. Wapo mo kayo. Wapo, grabe, muling tawanan na eh. Ano sa kanya? Sisigay na si Panglikod, tara, sunod na tayo dito. Tara. Tara, ikaw ba? Ayaw lang kung sige patakag 1B, kanang bilin-bilin ba kay... Mga wala ka diri ah. Narang ko kita na. Isunod na sa drive, kaya sa ko'y paon. Sige, sige. Taan, isunod na dira. Yak, muka, eh. Yak, muka, eh. Yak, muka dari, eh. Yak, muka dari, eh. Renwell, fresh na kayo ko karon. Muka sa nagdaan. Pwede na ako na may labtan. Wow! Hoy! Oh, dari. Ano sa kanya? Bakla. Mao ka na tila! Diri mo ko gidala sa mong silingan. Diri mo daw ko niya pagdaon. Masa pa ikaw sa silingan? Hawa na, pi! Tanawa ng tilo na napok na. Hawa ba? Kadawal ka sa plano ba? Hawa ba? Si! Garla, kung bayutan ni impas gito kong silingan ron. Buwak ang pagapaga ato ba? Wrong 311. Alina, come! Wait, wait! Come, come, come! Come! Yate mo yung trabahoan niya eh. Di lang yun sa gipit lang yung kurun ba. Di yun lang ni buhaton. Hana ni mo reklamo. Oy, dara oh. Dismin na ha. Dali, dali. Gani kay pulido ko mo bayad. Yung sabi, ako rin gagaw ba? Kumusta na kaya to? Sagdi na ito yung gagaw ni mo. Kaya ikaw rin akong gusto. Dili eh. Siningan biya to ng kuno niya. Abisig ako pangitaan ba niya. 12 hours na ba ya? Sige na, magkuhan sa kubi. Kung saan man na siya, oy, daghan na magreklamo. Pasig di dako naman ito yung amigo eh. Huwag tagak pa yun. Ay. Ira. Ay lang ko nasuotay mo pantalon. Ay, huwag na nga po na ito daon niya. Grabe ko guys. Okay naman po dubuhon pero nalang po kay Tintin. Mag-load ko usab. Ay, wait, wait, wait. Sabayan na natin ka. Kaya basta hindi na kang balik ba? Hindi, may pa. Tara, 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 let's go. Wait lang ha, mag-napkin sa ako. Ano, pangitaon sa doon ako magagawin. Kasi nawala ang tudriya ba? Narap tudriya ang kwarto ko. Pagbuha pa na niya ako eh. Ayun na lang, sige reklamo dragon. Boy, may ako enjoy diri ay nagasto pa ako tanan pero ako na-enjoy to ko tanan yung gagaw. Kablo ka, hindi ko palakon, hindi siya mauban. Di masuko akong mama. Ina is the studio to. Tara, pangitaon na to. Boy, laki na siya eh. Sunod po din magdadala ka gagaw ayan oh, banang nga nang gagaw nimo eh. Ayun ang inanak kay mga igno ayo eh. Ayun, pag nga na, kay makadungog. Ito, nabiya sa room, living niya. Adrian, nabiya to. Tingnan try nyo approach na ko eh. Nabala do. Gaw? Asa to? Kung may tao diri, babe. Sabi kasi, try sabi kasi. Today, tanaw na to siya. Kasi na diri. Pati wala pod. Naglaban na niyo ang ulo dahil ay. Grabe, pangitaon sa nato, babe. Pangitaon sa nato. Sabi kasi Pangitaon na to. Tingnan ka, tika, mag-ubod na ta kwarto. Naglaban ang ulo ay. Kasi na diri, ah. Gaw? Na Japon? Wala Japon kaya, manggong room 311. Manggong dapat, manggong sa tuwa. Tanawag. Basig na saan ka punta ka. Sam niya akong kwarto eh. May CR. Asa mo kung malibangan eh. Tuloy magbili. Ako uban. Uy, naman din sa ulo, uy. Tingnan, bitaw tika nga. Paano na to sa kwarto, eh. Munggo po pala ilahi. Good ba? Bakit ang gunawan ko na ni mo po? Tingnan. Sige na, babe. Upin na na.
Yun na. Na! Nausa ka niya mo kauban, uy! Di ba ka sa tulog?